Pinanser guys, pinanser. My sugar mommy, give it to me. So today ato i-try ang Insta360 Go Ultra guys. Kung sa gini ang kapasidad. Akong ginapasan niya kanang POV shot niya ba. So let's see. Karon on our way mi sa Philippine Consulate. Mag-o-taking mi para sa mo ang Filipino citizen. Nagdual citizen. Mga pizza mi sa McDonald's and then we're gonna go there. But katong akong first video inyo nakita dito nga nag-process mo sa dual citizenship. Nag-process rami ato. But this time, o-taking na jud. So, sayo kayo ang o-taking namin is around 9. Kinala na namin dito mga 9:15 or something. Kay 9 pa ma-open ang consulate. Then after ana, wa pa may kabalo kung asa jud. Di para ba nalimot na biya mi sa panatang mga bayan ang butud sa hibuo na sa consulate. But anyways, grab some coffee mga on sa mi guys. Sana kay later mo ato tag Jollibee, okay? Right, Jollibee daw guys. Jollibee is still closed. So guys, we found a parking spot diri dool ra sa gani Philippine Consulate. Mo to ni sayo mi gamay. So karon is 8:48. So nakakita mi, so nara dito ang Philippine Consulate. Nakakita mi parking diri. Usually dito mi sa pikas nga parking spot eh. But since diri mi gidala sa mapa, so okay ra po, at least we have a first parking spot. Kani 2 hours ni murag barato ata ni nga area diri kinaturan ning sign. Pero og alang-alang basi pwede ra mi pud mi mosulod diri kung wa jud mi makita diri na area. Last resort kini, bayad jud gaani. Mo ni kung porma guys, makita ninyo. Zone number is 2943. Palama. Dagan nig Bisaya pa diri guys. Oh, Bisaya ay. Ni agi na diretso na. Kami sa picture ni Bebe. Duwal na ako. Picture ako kayo. Picture tayo. So guys, Filipino citizen nami. Balik namin ka Filipino citizen. Sinuwa na lang ang dili. Wala pa gani. Hurry up ha. Oh, wala pa. Tak lang sa feet. Tak. Gawas ako. So mo ni siyang setup guys. Mo tong mga POV shots gaya na ko rang gipapilit ri ang camera oh. Nag-camera ta ka atong nag-taking ka. Ana kasi. Ulaw koy. Asa man ta? Where are we going? Paul. Saya din na siya bi. Kinsa? Si ate naka Gani ang siksi? Chicks ba si ate? O patay ko yung sawa. Patay pa yung number si ate niya. Namin sawa good. mas gwapa pa ko. Sudipan dyan. Sudipan. Mas gwapa pa. Pero mas kinis mo siyang likod. Pero pakita-kita maglikod. Kabarong. Bisaya po dahil. Ay, gwapa gini mga Bisaya. Anyways, namapay. Asa mo ta? Jollibee. So ato yung Jollibee guys. Kay mga gusla na kayo. Abot mi diri 9 AM. So ang inyo din expect if ever in the future kung mag-process mo sa inyo ang sa tawagan eh citizenship 9 AM diri sa Calgary 9 AM
ang murag average sa consulate 9:15, mga 9:15 dapat na nakadiri. Pero within that time mag-process pa sa mga papers na ipirmahan nga original. Pero kadali ra gyud actually, dali ra. Kaso lang syempre daghan man mo nga mga i-process, diba? So daghan mo og daghan mo nga puli-puli nga mo perma. Tawgon mo murag roll call ba. Dayon ang formal gid nga start is around 11 para sa outtaking kon, pero by 9:15 kinahanglan na gid mo diri kay para sa signing sa mga documents. Tan-awon ninyo kung may mga discrepancies sa inyong birth date, sa inyong name, sa inyong address, may nana, or sa inyong gender. Oh, wait lang ga. Dayon 11 mo to tong outtaking. Dali ra actually. Mukha ra ka tong murag na kay basahon nga oath. Dayon na pa jud kay basahon nga panunumpa. Dili siya ang panatang makabayan lain. And then mukanta ra mo og kuan lupang hinirang nato ang bayang magiliw. Nana sa bayang magiliw. But anyways, yeah. We're going na. Ang nagpaduwal lang ako og si Mrs. Then si Noah someday na lang ni. Kay ingon sa announcement gayon na nga with until 17 years old kung dili born sa Philippines kunara dire pwede ra gyapon siya ma-process. Pero within 17 years old, kay after 17 years old mahulog na sila og independent. So ang within 17 years old murag mahulog sila dependent sa moa. Marag inana nga mga storya wala pa kay na magikuan. If ever napa may time, kay so far wala pang plano kung unsa man jud kung dito bagid sa Philippines sinuwa magdugay or something, wala mang inana ang mga fan. So wala lang sa namo siya gipaduwal. So kami lang usa kay we need the Philippine citizenship para sa among PRC nga processing. But anyways, wala ka na mi mga tumi sa Jollibee. We're gonna pick up mama and then mga mi sa Jollibee. Kay gutom na jud kayo guys. Ang among gikuan ra kape. Nabili pa jud among kape diri sa kuan. We're gonna pick up Mumay first and then we're gonna go to Jollibee. Okay? Alright, let's go. So na namin diri guys, amo na pick upon si mama. Aras mama. So lami kayo feeling gay na after pag oath or something, murag ma-feeling mo ba nga, di na day ko Filipino no? Ya murag ma-remind ka ba? Pinoy na po day kagbalik. Why do you? Ay. So mga on me and then ato sa Costco after. Kay hurot-hurot na among snacks. Hurot-hurot na ang snacks ni Bibi. Hurot na po na nga among tissue. Wala ka na. Paper towel. Whatever. Share me. Sakto kayong pag-celebrate sa sabi, isura ni flip screen eh. Sakto kayo pag-celebrate sa pagka-Filipino guys, kay atong i-celebrate with Jollibee. Mumay di ay. Give na ni Mumay. This is for you. Ngayon sa ta. Yo, manami guys. So if ever, I'm not sure kung murag wala sa Philippines ang adobo rice, no? So naay adobo rice dire sa Calgary. So far lami ra siya. Lain na pud siya nga style sa rice. But yeah, so far that's good kay ang amo ang balay is actually mga 3 minutes away ra sa Jollibee. So mao na niya ni testing mi sa adobo rice. So far lami ra baya sinuwa o lanlan ra man na siya o rice o chicken. Sige pangit sa iyang mumay. Na ya pineapple, okay na kayo. Maimo na yung ma-internalize mayo nga Filipino citizen juga ba? Hey Filipino citizen. Ay, kuya, apil ha. Apil akong now ha. Apil dyan na. Ay, apil akong now. Saan mo na pinili dati? Imo rin tail? Ayaw ganing apil. Ayaw ko i-apil. Doon pa dyan kayo. Dulit kayo. Hindi ka ganda yung tambok be. Ay, mga basher. Kamu ha, ayaw niya ging nagtambok akong asawa. Ay, lagi ni apil. Apil na kay para dungag na sa viewers no. Sama ka. Alright, nung nga namin sa Costco guys. Costco time.
Abro. Hi guys. Guys. I will stick to the market. Let's go. You will stick to the guy. Oh yeah, I told you don't touch it. And this is sticks. Yeah, magnet na. Ayaw ra kung touch code, leave it. But I want to put right here. The other here. Leave it usa. Leave it usa. Hi guys. Today we're gonna do this. Look at my new special. And then the biggest one. I need it. And the biggest one I need. Ah. Come on. What? Ah. Here. Daddy, I want bug. Oh. Nene. Hold it like this be. Hi. We're driving around. No, we're not. I want bug, Dad. Bye. Oh, careful. I want bug, Dad. This Hold one. it. And Ayaw. I hold this, Dad. Ayaw na. Leave it. Mahulog, ma-broken. But I want bug. Right here. Ah, Thanks. gentle ha. Gentle. There you go. Say hi. Hi. This one. This one. And this one. I need this. Ah! No shouting, please. Are you the honk? Hadya the honk. I need that. Guys, so far if money mo Costco, and gapangita mo lechon manok nga pareho sa Philippines ug lasa. So far sa akong panglasa, mao ni ang pinaka-close ang Costco nga chicken. Lami kay ni nga lechon manok. Kanya sahay amo ning gina roast. So ito ganyan kana murag sa oven ba or sa air fryer before kaunon, mas lami siya samot. So in case you're looking for something like that, yeah, tas the side. Where's Mommy? Where's Mommy? Hello. Ayo. Sit down, sit down. The giant. Dali na wala hugaw na na. Dirty na yung jacket, B. It's okay. Daddy got this one cheap. No, so hold it. Alright, humanami guys, ug pang grocery. Sakit yun na tiil. Kapoy yung sige kulakaw ni grocery ba? Asa ta next ba be? Day space ako an. Wala na daw may space. Kristiil. Nako day. Sa bugas. Oh. Pali sa mig brown rice guys, hapit sa karon mig TNT. Kawa ni bugas balay. Alright, let's go. Guys, naabot na mi. Manghakot na lang. Anyways, kung nakaabot mo diri nga part sa among panghakot, tabangin sa ninyo. Si Siri. Dito lang ka. Anyways, if guys wala pa mo ka like and subscribe sa atong video nga mga binisaya. So mga Bisaya vlogs, then do it now. Like and subscribe para updated mo sa akong future uploads. Anyways, guys, salamat for last akong check. 59 subscribers na ta. Mga Bisaya, no? So I'm happy nga nakaabot atong videos sa mga Bisaya people. So hopefully managhan pa nga atong community dire. So story ra gud ta, binisaya ra dire, no? If namo yung mga pangutana or whatever nga mga kuan, use our comment section. Feel free to use it. Anyways, ato-ato ra ta dire.
walay arty-arty or something, whatever. So I'll see you guys on my next video. Until then, you guys take care. Bye guys. Bye guys. Balik na po. Ay, nana po rin akong t-shirts oh. Hindi ka kakita? Wala. Kasi kaning drink sa kanya kadapit. Ay, kabugat. Ka dito pagkuha sa siya suspi kay dirty na bi. I want to ask if this is the gum. Dad, the chocolate. Say bye, be. Bye. Where are you going, In a Dad? bye YouTube. Where are you going, Dad? In a bye YouTube. Sa camera ba? Bye, you too. Dad, where are you going? Nara diri oy.